Migawas nga overall champion ang Misamis Occidental Division sa nakalabay nga 1 Asenso Misamis Occidental Qualifying Games nga gipahigayon dinhi sa dakbayan sa Osamis sa nakalabayng semana. Ang Misamis Occidental Division ang naguna niini nakahipos og 204 ka gold medal, 132 ka silver, 107 ka bronze nga mitotal og 443 ka medalya. Ang Osamis City Division adunay 84 ka gold medal, 95 ka silver, 86 ka bronze, mitotal og 265 ka medalya. Ang Tangub City Division nakakuha og 65 ka gold medal, 77 ka silver, 78 ka bronze, mitotal og 220 ka medalya. Ang Oroquita City Division adunay 51 ka gold medal, 96 ka silver, 125 ka bronze, mitotal og 272 ka medalya. Ang maong kompetisyon mo'y pagpangandam para sa umaabot nga Palarong Papuok 2026 nga adto kini ipahigayon sa lalawigan sa Bukidnon. Ang mga mananaog niini mo'y mo represent sa 1 Asenso Misamis Occidental nga mao ang mokumpit sa mga probinsya ug mga syudad sa Region 10. Matod pa ni Ma'am Lorena Serrano nga human sa 1 Asenso Misamis Occidental Qualifying Games adunay paghimuon nga mga trainings sa nagpakadaog aron idepinsa ang corona sa Misamis Occidental kay kita ang overall champion sa nakalabay nga NMRA 2025. Yes, ang atong mga winners karon, atong mga muguwa nga mananaog, atong mga first placers, maoy mo represent sa atong probinsya. 1 Asenso Misamis Occidental Delegation nga mo compete sa uban nga mga probinsya ug city within Region 10. Nga kini mahitabo sa Bukidnon sa this will be hosted by the Division of Bukidnon sometime in March. Mo fight gid ta, mao na ang atong kagustuhan nga atong i-defend ang atong corona as the champion last year. Taas kaayo og hope og dako kaayo tag mga plano, inubanan sa suporta sa atong, of course, very supportive nga governor with the provincial government and local governments within Misamis Occidental. Nanatay mga plano nga mga intensive training and other strategies aron ato yung ma-defend atong corona nga kita maoy ning champion last year sa NMRA 2025. Si Ma'am Lorena Serrano, ang Schools Division Superintendent sa Osamis City Division, alang sa DXDD Radio Campana a radyo sa Simbahan, Dubuli 45 Dudong Bargamento, muluyog sa ika-75 nga jubileo sa Simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Tanag, Sanakbayan.